Adlang Lunes, Enero 4, 2021, nanumpa ubos ngadto kang Gobernador Bambi Imano ang bagong Vice Mayor sa lungsod Sasaan nga mao si Jano Ray Estor. Si Vice Mayor Estor ang kani first councilor sa lungsod Sasaan ug otomatikong nahimong Vice Mayor human sa kalit nga pagpanaw ni Vice Mayor Juan Ascunia po niadtong Disyembre 31, 2020. Dungan sa kalihukan gipadangat ni Gobernador Bambi Imano ang iyang dakong pasubo ngadto sa banay ni kanhi Vice Mayor po o gipasalamatan kini sa dili mabayaran nga pagpangalagad ug pagpanerbisyo niini sa katawan sa lalawigan ug sa lungsod sa Hasaan sa daghang mga katuigan. Mensahe sab ni Gobernador Bambi Imano atol sa pagpanumpa ni Vice Mayor Estor nga unta kini magmalig-on sa pagpanerbisyo hilabi na nga dili sayo ng mga lagad sa katawhan samtang nga naasab kining problema nga hatod sa COVID-19. Malaumon sab kining ipadayon ni Vice Mayor Estor ang mga bayong binuhatan ni kanhi Vice Mayor po nga gipasalig sab ni Vice Mayor Estor og gipanumpaan nga padayunon aron pabiling magmalambuon ang lungsod Sasaan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Jobson Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.